padong namimusaka. Jugang represent featuring straight parma. Paningkamot ang tubag sa kalisod, kapugi o kahago para ang ato ang pangandoy maabot. Napay adlang musunod, dili ta mag-ungot, dapat itay maglihok. Paningkamot ang tubag. Ako nang isa-isay, hindi pinamay-may. Real fucking story, daghang nagsubaybay. Tuwid kay nilabay, sila nakabantay. Is na ulo pa na sa unang ginagmay. Wild kid, pagkabata, ahigis pangasaba. Sa kapadlungon kay mahigo, permis kulata. Yo, para sa kalinasan, Street 4 mga underground sounds. Ikalima nga battle para karong gabi una. Tani First versus Easy. Yo, ato pakpakan no. Yo, syempre, nagkasalamat sa natao nga naadali karon sa mga magawang sa eksena nga sa Duwa, Rapolo, Kimuri Vape Shop, WT Jewelry, syempre sa venue karon Apollo Sports Bar, DJ ECQ. Ug tinatudugayon boy. ELG represent. Everybody make some fucking noise for Easy. Ooh la la la, it's the 512 reppin' East Los Gangsta. Ooh la la la, EL to the G South San Familia. At sa Armor Helmets, Dizzy. Salamat. O di ka paglapu-lapu, everybody make some fucking noise for Tani First. Kung sa kataw, wala kay baw. Kung asa padung ang ruta, ayaw ka down, it's a bragaw. Ay naguna-una, ngano mag-away pa ma. Shoutout sa tanan. Yes, so nag-cointos na sila. Daog si Tani First sa cointos. Gipili niya mauna si Easy. Na tournament battle, piyait mas dahi, paminaw na to. Round 1, Easy. Yeah, hindi lang kung kuwang raga na. Pero hindi lang. Yeah. Round 1. Yeah. Yeah. Damsa. Yeah. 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 Una. Yeah. Una na akong gikontrayagit, karon na pudlago, pinapustura man nindahay gwid, pero dayto syabo, dinibati og kapoy ang adik, pero awang naong hago, kaingon karon og dili lalim sa mga mahitabo, ayaw pamasin, klaro na tani, wala kay arit, way kusog, nagkasalbahis, taga-atake, kay nagkagrabe na koron, makapanghagis, dili malalis, akong kawais, mautok ka sa gipang dalit, kailan ni promise, ang automatic malubong, kay mineral lang flow, og subayo ng gipang banat matik, lyrical lang show og play, kay maoman jud dapat niya magsi, giradyog to og flames, awarong gipang latag, aw masi, minarma training, puro hangin, murag habagat, makalanag, makakarag na, ug masampulan, batig flow, banga nga rhyme scheme, di magsilbi sa duwa, nangaraan, nakasalarangan, daghan pa kay kaguwang, nagpakahait ni nga artist, pero dayto habulan, pinahipi nga, pinafeel the earth, sa unatantan, yan ay himong Tani First, tibok rap karir, wala kay il nga verse, gigahin ako nga oras, murag dili worth it, tablara ko, gasayang-sayang, bisa ko sa imong agiway, arang-arang, kay nakawakatan, arong kamatagam, kasi rima agbara karon madakdakan, giding ang linya, kay way unod, pakitang gila, sagdi ka duot, bilibang igahastang kursuha, di ka ikyas mo ang tubong, pikhan dila, rayway labod, hilak ni ba, aksyon ni gloom, hinaig tikang, basin matunok sa kabaid, si rima matagod-tagod ka. Low. Tayo ay. Wajud. Sensya. Ito man di ay si Israp. Ngano ni gawas pa man ka sa imuhang barracks. Makasuway na hinuon ka nga matigbak. Paano ito tayo taog lines dili man sa gear up. Di
kadaugan ako tumong kundi ikaw kay matigbak. Di na ni makaikyas, sarap ko ni nga bunogon. Way mo luwas kay akong tinudon, dili makamalas pero pakamangon. Tika sa akong paghungaon, bisag unsaon, dili ko nimo nga kaya buangon. Ayaw pala bisagara, na imo hanggaba. Lam niya natana na bara, na balaka, ni tawhana. Tuo manggut niya kaya mukat nang imuha. Karon jud ka nga bautusta, bisag wala pa ni pusta. Ana bitaw ayag pugsa, awa karon alamon ka. Bisag tarong pakag-andam, ikaw mo'y kahimungtan. Kay ikaw kuron pamkamang, ikaw na unay pahimungtan. Butan, kuwangan ni Sian ang gihaon ni mong sudan. Ikaw ang gilamoy, nganong ikaw man ang natukan. Mauni ang ginakusgan, ngano man ni nga hinay. Sure ba ka nga makalahutay, takagdas maglagi awayayay, nito noong laway. Sa giatay niya maitugoy ni Sian ang kontra kay ibitay. Ronto na. Ronto. Yeah. Yeah. Naman na. Yeah. Manakatan, grabe kapapangis. Nasulit radyod ang tama, asa man nagipalit. Inani yun na mura, basta tama pero may pingis. Bisag pag-uuban, nagsinina, mura gihapog ko ilis. Tinigong ako so, kaya di rin mapagawas. Sa looks medyo ang hil, pero sa battle sa tanas. Di na magsilbi na ko ang imong kahanas. Ikaw ra pa mahayol, wako'y laing nga abas. Akong teknik makatumba, kung mo testing makaluya. Deadly ang panulat, magpinalang aking magkamangamang kay heavy makabughat. Punches nga gibuhat, di ka ready nga musukat. Lulo ka pagkahatang musuwag habang daan. Naglukasaw sa kasungayan. Pasalamat ka karon, ikaw gipubayan. Sag nagkabano na maka sa kadugayan. Huwag ganahan makikula bisag to rhymes ng ops. Mauguro nang sila na malibad. Panjis gibuhian walay kalandingan. Waguro ka kabonga inanion sa kabugat tagasong magipon kay mahingo. Imbis apas magot na himong kandingon, pero ayaw ka bala ka karon mapaligo. Mag-uulron nung para ako ray mo maniho. Pasin imong kabugo kay madala maghilot. Agday. Oh, yo. Bakalitman karon, ug inga na dali ra mabaon. Pasuway yung tanidiring karaon, kahalag mapikon, makadagubot sa may puraman ni mong tsupaon. Nakahinunggong kakatong ni ato, kusod ni mo na siya kahingatoon pagrapa. Baligo na mangton, na imuha best. Boss, pwede baligot last? Yo. Makalitan ka karon, maugi nga na dali ra mabaon. Pasuway yung tanidiring karaon, mahalag papikon. Wala lang sipunon, makadagkupot sa may murag tsupaon. Nakainumdum ka katong iadukos, lugar ni mo na siya kaingatoon pagrap ha. Baligyo ko ng imong pyesa, di ka magahom lagi dalan ako na ringma. Di lagi aktibo, pero way hupas ka. Unya kay mo pas ka, kay lagi luspat na. Asa inyong nigo kay bakim na shit. Bulakaw represent si Israk makasyagit. So ayan tana imuha kaligit. Tarungan na diha ayaw pa nga outfit. Wako nagara-gara mo lohod ni ang inyong brit. Out kinimura o gilis-gilis mga flow. Pasensya na karakay ang nakontra kay lako. Kasi lagi ka pero karon ikaw abo. Okay ra narak tirahin na lang og you know. Last round na gyud.
Gusto makiglibel mga trono, gusto maangkon, di ra ba makabilib nga nung pugson magyud og aton. Pinapili nga rebel diri sa sinra nga pabadlong, kani kay tagilid ba nga wagi hapoy pagpag-uwa mo upgrade sa estilo, nagalumahas ng naong angay na sa mga bad days. Imong music nga gihad, imong fanbase puro walk shit, mga labukan mo intan. Oy ganjay po ni ganjay kay kuwang ranit gilaw, tanaw nimo di ko makipagkompetensya. Fake news ang tinuod, wa ko'y kakompetensya o gilatag ni ang letra pwede ni pagsalang sira. Hingi ko ning teridoro permibul sa iyang kadatira. Imong rhymes pang nursery lines, kani pag surgery highs, napakawa na be wild para mas perfectly pan. Kay versatile akong style, na effort mo murder sa mic, makabaong og energy ang akong girite. Akong suwat, permisa full classic mo pa height sa bull. Kaingog na all kay swak o permirang haom. Ako ba ni mo balik sa school, limiti ang sigig pakul. Kikumpara ang dahonon sa usa na katapol. Kadala-dala rag miss, nganong wala kakagets. I-minimize ang weakest lines, i-clean your rhymes, i-suggest. Kung synchronize, ika-blend, sa provide o express. Pa-criticize ng feeling may sa kong setup, ma-upset ka. Yo. Ikatulong at tuyok, ikaw karon mabuyok, ha? Ayon og tingog, dukag pananaw, mura na og liuyog, tuon ni mog linog, wala ra kay tulog, ha? Bisag taga syudad paningamaw ko yawan ni sa akong pambuka, lahi taog kalidad kalit ni nga nga. Ikatulong at tuyok, karon ikaw mabungog, ha? Ay naog tingog, imo bananaw, karon mura ni uyog, tuon ni mog linog, wala ra kay tuyog, ha? Kay gani ambo ang ako na lang freestylean, kay lagi akong suwat murag akong kalimtan. Sorte lang kakaron kay duwa kay suwat, kung freestylean ang takayo migo wala makay attack kay kaila na ka pwede raman og rematch, matay ni sa ako freestyle balandaan. Ha, tuon niya ako nakuangan, wala ko ni seryoso kay kailangan trabahoan na akong pangwarta para ikaw na lang magkuwang na mangguni ang masalimuang, ha. Ingon siya nga dali mapaksit shit, raman manggud ni ang amaw daling mapagsit. Tuon ni mo ugwa kay sami naaman di ay karong gabi una walay mahayay ngano ningon ni suway maghinukto kasabay nga ikaw maging-ana nga nagkalit na lagtry kay siyan. Pasensya sa hatag nako ron nga murag wala kaayo na todo, pero ingani wala raman tarantalo, pero okay naman tumaong ihilop diretso kay di na ako mabawi kay ikaw daog na daan, pero okay ra gihapon ako ra katawan, di magbasi diha magudas kadaugan. Swerte lang ka kay ingana imong naon kay wako nakaandam tiri tarong wa na harong, pero okay ra gihapon kay ako ra ni padayon kung di ingani panin akong round 1 ug round 2. Swerte lang ka kay wako naghuna-huna ato kay gihonan akong suwat wala makuna kahunat, kung freestyle pa ni buang sa ako man ka attack, ha. Bisag mag-rematch makaingon na long ko kani kay walay match ka kay maulagay mauna to Yo, Easy versus Study First, pakpakan na itong ko! O kung ganahan mo ito nga battle bay, suportain mo ninyo gumikan sa pag-subscribe sa mga YouTube. Dira kayo na nakabugat pero dako kayo ng tabang para na mo. Easy versus Study First, na tournament battle, judges vote 3-0 para kang Easy. Shout out Study First bay. Adrikal, congrats ni Van Israk, props ni Kuan Tanivers. Round 1, klaro naman kang Israk, clean, punchline hit. Round 2, mausag yapon, clean wipe out. Round 1, 2, 3, kang Israk to tanan. Kompleto nag-set, punchline, flow, multi, tanan. So, congrats kang Israk, props ni Kuan Tanivers. Right, ang i-vote ako si Isra.
consistent round 3 sa iyang sinuwat nya si Tani Burst pangay ka siya mo freestyle bay pero props gyapon niya nya may tag mag-rematch sila ang duha freestyle para makita ang katag. Ako rin si Bryce ang kakanta sa Amag. Oy! All 3 rounds lang isra. Klaro naman.